Wala pa nga kaanggaw no for today's video no. Bana na to ang asawa nga magpa-immunize kay Baby Z, kay wala pa nakaduty kay naguba man na tong motor. So tara, let's go. As I said earlier, nga guba akong motor, char English by. So nangulam kog motor sa akong brother no. Kay kani akong motor nga reader, dugay na kay na siya murag almost 14 years na siya. So nangulam kog motor sang kuya. So tara, let's go. So matik ni nanong laggar rin tardiya no dayon na may butanganan og cellphone ng motor sa akong kuya no. Putang na itong cellphone niya din para madungagan po niya itong video ba, pang vlog kuno ay ba, para madungagan po ba, taas-taas po bitaw. Ay kabuwang. So dire dayon no na namin sa highway is Batangan no. So nabantay ninyo nga wala may helmet kay pabatangan man may pababaw man may sa center man may kay ang dakop na raman dito sa ubos to tulay ba. So anda na siya way limit kay ngano. May helmet ay kabuwang. So matik na din no, pila ra istorya no, niabot na rin ta diri sa center sa Batangan dayon. So di sa unahan dagan kina naglinya dagan mo kay immunize biya karon sa mga bata, immunize pero dili ta mabalakan niya mong baby kay ngano immune na sa mga inject. Immunize ka ni immune. Ha? Kabuwa. So isa ra ta ka oras nagulat no sa nahuman na nag-inject din si BBZ diyan no. So matik na muli na ta. Let's go. So muna na itong sakyan garo no, sidecar na no, ganina nga itong inmax ni mong sidecar no. So anda na siya kay ngano gikuha ang saong kuya yung motor dia ay giapas yun dia kay gilisag sidecar na sa lakaw. So watay mabuhat gud sidecar na itong igagaw itong gamiton dara. So tara, let's go. Kabalo-balong yung mong gamit ani. Haha. Boss! Ano? Oh, tingala no. Ano yung unlock? Paano yung unlock? O gali ara tingalahan no. Ano ko dito? Pas mo motor. Balik. Ay kayo. Kabuwa. Gadula pa mag online games mga boss. So na ko'y introduce sa inyo nga link nga grabe ka legit. Paspas ang deposit ug paspas ang withdrawal. Ug importante sa tanan, kusog bang hatag ha. Muna idulayan ninyo. Nara sa comment section ang link. So i-click na ninyo, sign up. Paghuman, play responsibly lang kay kung mudaog na mo withdraw na kay para di mo magmahay ha. Ha? Kabuwang.